Libog kuno ako. Nganong imo kong gihukman nga walay pagsusis kamatuoran. Kuno sahay lintunganay nga hinungdan sa akong pagmahay sa kalibutan. Nagdibal na kining alimpatakan o ngano nga kining kinabuhi sa timawa sa kanunay lang giyamiran. Wala ba di ay lunas pagpakabuhi ang sama kanako dinhi sa baot nga katilingban. Naglibog na kining hunahuna ug naglatagaw na kining kaisipan nga makahagdaw og tukmang kasulbaran kun ngano ang tawo way katagbawan. Nga bisan ang tawo na anas kalistanan, ila pa man gayong yatak-yatakan ay mga linalang nga tigpakaaron ingnon. Bukha na ang inyong mga matas kamatuoran. Lingia sa mga diyot ang inyong ginikanan. Dili ba nga kitang tanan mga kaliwat maniiba ug adan? Usa tao ayaw palabis sa imong kapamahitason. Huna-hunaa sa makadaghan sa dili ka pamahimong kadautan. Ngadto sa uban nga naningkamot nga mabuhi ning kalibutan. Mabisan sa pinubring paagi apan dungkanan.